Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Atong tanan. Mayong buntag. Bago ko padayon sa unahan, sa atong pagpapasalamat sa atong higugmaon nga barangay captain sa barangay Tulyo. Na ba si kapitan dire? Wala no? Pasalamat ta sa atong kapitan dinhi nga gihatagan tagatungod aron magsibya mahitungod sa ginharian sa Dios at sa nag-request atong higugmaon nga igsuon nga si Bishop Jonal Lugsok. Daghang salamat po sa iyang kauban sa kinabuhi ug sa tanan sa iyang mga kauban. Daghang salamat sa inyong paghatag kanamo og kahigayon aron sa pagbutyag mahitungod sa ginharian sa Dios. Kay matod pa sa atong mga kauban nga ang Dios dili man gud kuno makita. Unya, kung dili makita ang Dios, tinuod ba nga di makita ang Dios? Tinuod ka nga ang Dios di makita? Di makita ang Dios kay kung ang Dios sa Israel nakita, dili man to nila ilansang. Mao nga wala nila to makita ang Dios sa Israel kay ila magilansang. Wala sila masayod nga katong ila gilansang. Mao di ay adtong Dios. Wala gud nila makita ang Dios. Karon ang ato mga kauban nagingumpod nga kung ang Dios makita ang tawo mamatay. No? Mogod sa mga pagtulunan sa ato mga kaigsuon, nagkaiba-iba ang pag-interpreta sa balaang kasulatan. Kung ang Dios dili makita o tugutan nato. Ikaduha, ang Dios kung makita mamatay pod. Asa man ta padulong ani? Una, di makita ang Dios. Kung makita ang Dios mamatay. Asa ta padulong ani? Dili na kita makakita aning Dios. O di na nato makapiling ang Dios. Kay kung ang Dios makita mamatay bang kuno ang tao. Example bilang isang amahan sa tahanan. Nagingon nga anak, kung inyo ako makita, mamatay mo. Naaba ang paghigugma sa amahan, naman ang paghigugma. Dili na magpakita ang amahan sa anak kay hadlok nga iyang anak mamatay. Mao ba na ang atong pagtuo? Kung tinuod man na utugutan nato nga ang amahan kung makita mamatay ang tao, ang Diyos kay naaman ang paghigugma sa Diyos kanato. Dili na gusto sa Diyos nga ang Diyos magpakita kanato isip mga anak kay basing kita mamatay kung maunay atong pagtuo. Ikaduha, ay katulo, nagingon po nga walay nasayod sa pagbalik sa amahan. Kung walay nasayod sa pagbalik sa amahan, sama sa una, si Jesus nagwali sa templo. Iya gi-explain sa mga tao nga mauna siya ang Kristo. Dili direct nga pag-istorya nga naa na siya. Giiya gisambingay. Nag-ingon dayon ang nakasabot nga di pa sa pagbalik sa Kristo walay nasayod matod sa Juan 7:27 hangtod sa 28. Lumao ra gihapon ng kahitabo nga walay nasayod sa pagbalik sa Ginoo samantala ang Kristo naa na sa ilang atubangan. Nga nagpabilin ang ilang pagtuo nga walay nasayod. Swerte pagari ta karon kay kita nasayod nga ang Kristo di ay mao to si Kristo Hesus nga didto sa Jerusalem nga nagpabilin ang ilang pagtuo karon bisan mo adto mo sa Israel magisgot mo mahitungod kay Kristo. Basin awayog pa kadidto kay digod sila mutuo nga ang Kristo di ay nag-abot na. Bulahan pagani kita nga nakahibalo kita. Unya na pag-ingon nga walay nasayod. Okay, kung walay nasayod.
Diha sa imong pagbasa nga walay nasayod, sukad sa pagbuhat sa balaang kasulatan, naisulat na diha ang walay nasayod. Example karon na anay nasayod, muusog pa ba na? Dili na. Kay mubasa na pud kita, ayaw pagdugangi, ayaw pagbawasi ang Biblia kay makasala. Unsa man nato pakasayod kung mauna, no? Mao nga kini ang among pagsibya kaninyo, pagpasabot lang. Kung makasabot kita, salamat. Kung dili, salamat lang gihapon. Mao nga nagpasalamat pud kami sa among magtutudlo na si Malnari Pilimon Norian Bonanza. Kay kung dili matugod kaniya, wala pud may dinhi sa inyong atubangan. Nga kining kaalam nga inyong madungog gikan kaniya. O bisag gani ako na kalisod-lisod sa pag-istorya sa Bisaya, ako lang yung pugos. Araw kita magkasinabtanay. Karon, matud pa sa akong kauban nga sa iyang pagpamatuod nga ginharian na asa Pilipinas nga ato man na mabasa sa Isaias 24:15 kanina nga maumantong tekstuha nga himayaon ang Dios sa silanganan sa mga pulo sa dagat. Asa mabasa? Isaias 24:15 nga gipahimaya ang ginharian o ang Dios sa silanganan. Buti pasabot wala na sa Israel. Unsa may katibayan nga wala na sa Israel ang ginharian? Unsa may atong i-prove nga wala na dito? Buhat 1:6 hanggang 7. Pabasa lang. Buhat 1:7. Aron aton hibaw-an nga wala na gayud dito sa Israel. Pakibasa. Og siya buhat 1:7 no mo nigingon. Og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinagi sa iyang kaugalingong kagahom. Sugod ka sa 6, bago 7. Kay sa 7 man to. Og unya sa nagkatigom sila, gipangutana siya nila nga nag-ingon, Ginoo, niini bang panahona karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o sa kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinagi sa iyang kaugalingong kagahom. Mao to no nga katibayan nga gikuha dito sa Jerusalem ang kaharian ng Diyos. Kaya kung aton nang isipon o himay-himayon nga ang Diyos dili magbulag og sa kanyang kaharian. Kay matud pa sa Amos 5:4, pangitaan ninyo ang Dios aron kamo mabuhi. Matud pa sa Amos 5:4. Kung gipapangitang ginharian, ipapangita pod ang Dios kay magkuyog man na sila, magkauban man na sila. Maoy labing makatarungano nagarong adlawa. Ani ana kita hapit sa kinampungkayan sa tinudlong panahon sa Dios. Busa ang nasuta sa panagna. Nakadugtong maila kaayong kamatuoran apan gilugpitan sa pagduha-duha ug panghunahuna nga dili maminutud og kini. Kay ang nasuta sa tanang espirituhanon pagsusi. Ang Pilipinas makusganon o makapaila tungod sa kinuti nga pakasusi. Kay kung ato nang basahon ang balaang kasulatan sa Mateo chapter 22 verse 23 up to 30 nga naay usa ka babae nga nagminyo og 7 ka mga igsuon matud pa sa Mateo. Pakibasa. O kinino nakasulat sa Mateo 22:23 ngadto sa 30 nagaingon. Ug sumaong adlaw giadto siyang mga Sadusyo, mga tao nga nag-ingon nga walay pagkabanhaw. O gipangutana siya nila nga nag-ingon, magtutudlo si Moses ang nag-ingon, kung ang usa ka lalaki mamatay nga walay anak,
ang iyang igsoong lalaki kinahanglan mga sawa sa balo o magpaliwat og mga anak alang sa iyang igsoon. Karon diha kanamoy 7 ka mga magsuong lalaki. Ang hauna nagminyo og unya namatay. Ug tungod kay wala man siya'y mga anak, ang asawa niya gipangasawa sa iyang igsoon. Mao usab ang nahitabo sa ikaduha o sa ikatulo o hangtod sa ikapito. Tapos silang tanan ang babae namatay usab. Nan sa pagkabanhaw, ni kinsa man sa 7 masawa siya, kay silang tanan nakahupot man kaniya. Apan kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo, kay wala kamo nakasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios, kay sa pagkabanhaw, dili na sila mga sawa o mga pamana, kundili mahisama na sila sa mga manlunda sa langit. Muna atong nabasa, no? Na ang usa ka babae nga nag-asawa sa 7 ka mga mag-igsoong lalaki o kini gihatagan sa ubang magsasangyaw nasamot pagkalibog sa ilang panghunahuna o pagsabot. Kay matud pa sa atong basa nga ang babae nga nag-asawa sa usa ka mag-igsoon gikan sa usa nga umasawa sa usa ka babae namatay. Sa ikaduha mao gihapon. Ikatulo, ikaupat, 5, 6 hangtod sa ikapito namatay ang mag-igsoong lalaki nga 7 ka buok. O sa katapusan ang babae pod namatay. Ug sa ilang pagkabanhaw, kinsa sa 7 amo asawa sa usa ka babae. Kay matud pa pod sa atong pagtuo karon nga ang tao kung mamatay, mabuhi man kuno pag-abot sa Dios. Example na ay usa ka babae nga nag-asawa og 7 ka mga mag-igsoon ug sa kanilang pagkabanhaw kay asawa man kining 7 nagubot ang kalibutan. Kay kung kinsa may unang nabuhi sa 7 ka mga mag-igsoon nga moangkon nga iyang asawa, mabuhi na po ning kaduha hangtod sa ikapito. Basin kining 7 may mamatay pod kay mag-ilog sila sa iyang asawa. Mao kahana ang atong pakasabot nga gidugangan pa nga pag-abot sa panahon nga mga babae o laki dili na paasawahon kay sama na lang sa mga anghel o manalunda sa langit. Example mao na, no? Nga mga babae dili na ato paasawahon o mga laki kay wala man kuno makasulod sa ginharian nga may asawa. Moabot ang panahon na ikaw ay gulang na o tigulang na nakay sakit, na nakay mahulog dito sa ubos ng gamit o sa mga imong buhaton kay di naman ka makalakaw, wala man kay anak na masugo, imo na lang kawilon o bigwiton mo na lang aron nimo makuha o imo na lang magniton para makuha nimo. Samot pagkalibog sa mga tao. Kay kung amo na tinuod dito sa laing nasod sa Europa na ay nasod karon nga ang pinagabata nilang edad sa tao dito 35 years old kay wala na sila magnais nga magkaanak pa kay naggamit na lang sila og mga itong pagkukontrol nga puro medisina kay di nila gusto nga ang ilang populasyon mudako. Example tanan mga tigulang dito mahurot pagkamatay. Wala na'y mabilin, unsa pa'y pagtawag pa sa nasod. Samantalang giingon sa Dios, ngadto kamo sa kalibutan og magdaghan mo dito. Wala sila makatuman, no? Mao, kung atong husayon kinsa man kining bayhana nga nag-asawa og 7 ka mga mag-igsoong laki matud pa sa pinadayag 17-18. Ug ang babae nga imong nakita mao ang bantugang syudad nga nagahari sa mga hari sa yuta. Ang babae di ay ni nga atong nakita, siya ang bantugang syudad. Unsa may nasura kini nga kining syudad ani? Mao ni ang walay laing Pilipinas. Asawa sa 7 ka mga mag-igsoong gikan kay Quezon, Quirino, Rojas, Quirino, Magsaysay, Garcia, Macapagal, Marcos nga nagminyo sa balaang syudad nga Pilipinas.
Mao na no? Nga ang mga sambingay sa balaang kasulatan walay laing nakatugma o akma o haom. Ayon sa balaang kasulatan, ang Pilipinas siya ang nakakuha sa mga talinghaga. O nagingon, nga sa katapusan ang babae namatay. Nga naman nga namatay ang babae? Because the promulgation of martial law during the time of President Marcos, namatay ang babae. Mao nga sa ikalima nga kamatuoran, dili ko maulaw umalis ang mag-ingon kaninyo nga ang Pilipinas mao ang dinhi magsugod ang ginharian sa Dios. Ug daghang salamat, maayong udto kanatong tanan.